Hello there, friends, kaning Bisaya poem is atong tubag sa mga judgmental people. Kini giuluhan nga "Okay Ra Ko". Kumusta nako? Mao ba ang imong pangutana? Tubagon tikaw. Daghan ang gipamati pero walay namati. Sa hilom nabati ang kasakit, lisod sa kinabuhi kung walay mulingi. Pero wala ko namasol, may tagsa-tagsa kita nga pagsulay. Gikapoy lang, pero dili pasabot, ako milikay. Ug ang dakong sala sa kadaghanan, katawhan ang nagkalisod, imbis tunulan og hinabang. Kadaghan sa mga mapahitason, unahan kag daot sa pulong, kaysa ilang pagkadunot, ilakang iunong. Sa gagmayng sipyat, ibubo nimo ang lisod hubaron nga pagpanaway. Mga sungayan ang dagway murag panulay. Mao sa hilom itago ko ang tanan, kay ang kaguol angay kuhaan, dili dugangan. Mao sa imong pangutana, kumusta ako? Ang mubo kong tubag, okay ra ko. Ug sa mga kaila ni mga judgmental, tag them in the comment section below. Thank you so much for watching. Follow for more.